Kani. Sige. Dahil sa kahihiyan na magpakulong ng big fish, ayun na, pinilit nang maipakulong si Bong Revilla. Hindi si Bong ang gusto naming makulong, kundi si Bong Bong. Dahil sa kahihiyan na Bebe, balik. magpakulong ng big fish, ayun na, pinilit nang maipakulong si Bong Revilla. Hindi si Bong ang gusto naming makulong, kundi si Bong Bong. Nagawsa na magyud og warrant nga tumilabay nga Lunes, buntag, gawas ang warrant. Pagkagabi nakadeside yan sa surrender. Ha? Dito scam krami mga higala. O gunya, gahapon, nitong Martes, gidala na siya sa Sandigang Bayan, kay doon na may pag-return sa warrant mga sukin tigpaminaw. So, dito sa Sandigang Bayan, og unya, gida na siya sa Quezon City Jail. Adto na siya mga higala ma-detain niining maong bilangguan. Straight to the point. Ni-file pa unta mahigala og kinini ang motion ang iya mga abogado nga ibalhin siya, gusto siya adto siya sa custodial facility sa Philippine National Police, pero wa magkatukma ang katarungan ni PNP Chief Nartates og sa katarungan ni John Vic Remulla nga wa nila dawata si Bong Revilla mga sukit tigpaminaw. Si General Nartates miingon nga di na mo madawat si Revilla diri kay kulang kuno ang ilang facilities dito, ang PNP Custodial Facility. Pero si Remulla niingon nga dili madawat si Bong Revilla diri kay ang among Custodial Facility among demolisunon. Wa magkadimao ilang tubag, naparihan ni mahigalas Malacanang nga wa magkadimao pagka resign ni Lucas Bersamin isip Executive Secretary. Niingon si Auntie Claire nga ni-resign na si Lucas Bersamin og gidawat ang iyang resignation. Maisulti pag press conference, pagkaugma ingon si Bersamin, wa taon ko mo resign. So, ang nahitabo, tuagyod sa Quezon City Jail, si Bong Revilla, mga kahigalaan. Ha? Ipakita ko nung naong ni Bong Revilla, naba to video nga naada sa Bong Revilla. Ha? Mo ni atong kuan mga sukit di paminaw, no? Atong tagag pagtagad mahigala. Unya, tuwa sa sod sa bilangguan, pertig yung kuan na, kaya ingon mas John Vic Remulla nga wa gyud mga higalay special treatment. Why special treatment? Mo ni ang pag-abot mahigalang Bong Revilla dito mahigala sa Quezon City nga prisuhan kani mo ni. Oh. Atong pagtagad mahigala. Okay, mo ni ang kuan niya, we. So, uban sa napasaka ang kaso ani nga mahimong magka-roommate gyud dito si Bong Revilla og kinini ang iyang mga kaubanan nga mga engineers sa Bulacan First District Engineering Office. Kini mga higala si Bryce Hernandez o iyon man kini si JP Mendoza. O ni mahigala ang mga engineers. Yara sa Bong Revilla, oh. Mo ni pagkuhan niya. Okay. So mo ni hitabo ang mga sukintig paminaw. Oh. So kauban niya kining duha mga higala ka mga akusado sa kasong malversation o falsification charges. No bail bond recommended. Straight to the point. Sa laktod nga pagkaistorya, priso yun. Si Bong Revilla while magdagan ang kaso, wa pa'y labot kung mahukman yung guilty. O mahukman guilty, tuloy-tuloy na ang pagkapriso. Pero kung maikaingon nga dili mahukman guilty, makagawa siya. Pero after sa trial na. In the meantime, priso yun.
Kaya wa may bilban, wa may piyansa. Sa kasong malversation o falsification charges, gumikan kay dako ning kantidara. Ang alleged na gikawat ni ining Engineer Bryce Hernandez o JP Mendoza, ingon man apil ni ining mga pagpangawat, si Bong Revilla. Straight to the point. Limang kani mga higalang ghost control project man ghost flood control project. Unya, ang si Bryce Hernandez na kamot dato nga a-apply mahigala sa iyang witness protection program. In fact, iyang giuli tong iyang mga sakyanan, high-end ra ba nga mga sakyanan, doon na pa sports car, kay aron nga maka-apply siya mahigala sa witness protection program. Karon murag wa man madawat si Hernandez day. Ang nadawat si Bernabera o kini si Kuan Alcantara. So, appeals pagkabilanggo sila. Kay ang kantidad ini nga nakawat 92.8 million pesos ang kantidad sa project. Unya, sa testimonya mahigala ni Sally Santos. Kini si Sally Santos mao ni mahigala ang didto ni sa may kining hitabua makaigalan sa Pandi, Bulacan. Mao ni ang area nga naa kuno diha kini maong project nga way makita. Ang nagtestify kini si Sally Santos. Kini si Sally Santos mao ni mahigala ang kontraktor. Lahi na mga higalang pamaagi nila kuyaw ning testimonya ni Sally Santos. Kay kini di ay ghost project. Mas grabe pa man gyud ni anang project nga substandard. Kay kanang substandard, napamang kay makit-an ana. Delikado lang mahugmak. Kining ghost project, wala naging kay makita. So, ang hitabo, matod pang Sally Santos, ang style di ay kung ghost project na, kanang maong mga engineers anang DPWH ng mga kurakot, pula lang sa uban hang mga tarong, ilang abangan ang lisensya sa usa ka kontraktor. Straight to the point. Ha? Abangan lang nila na 3% ang imo aning maong project. Lagi pong kayo makuha. Kaya nanay mahigalang 92 million, 92.8 million, pila may 3%. Naa sa mga 2 million kapinday ken. Wa naman kay hago. Ikaw kontraktor ka, ang imo lang lisensya mo'y abangan lang. Na imo 3%. O, sa to pa na kay almost 3 million, wa kay himuon. Wa makasuldo ang tao, kay wa makikipatrabaho. Wa tanan. Lahi ni nga scheme ang pamaagi. Lahi man gutong substandard project kay ikaw kontraktor, trabaho, medyo ka na kay mga pagsulduan. Mo na mangurakot sa kag-imo kay kuha namang bahin sa mga officials. DPWH, gitagaan nimo, so mahabilin nimo, wa na gamay na lang kayo. Magsuldo pa ka sa mga tao. Wa na mahabilin nimo. Mo na ang kabilya, mag-compromise gyud. Ang simento, mag-compromise gyud. Mo na ka na mga substandard ng mga project sa gobyerno. Pero kuning ghost project, mas grabe gini. Nya ang kontraktor man gud mga kagalaan, mapugos man ka o musugot lang ka nga, moingon ang taga-DPWH, kanahan naras lamisa tanang gitrabaho. Ang papers kompleto. Way makita ang project. Ang style nila, nga, kanang kontraktor, musugot man yung ka-kontraktor ka nga, abangan imo lisensya. Number 1, wa na makahimuon, bisa gamay. Lingkod-lingkod ka na lang, kaya may muhatag ni mong 2 million. O ang project 100 million na, kay 3 million. 3% mahigala sa kantidad sa project. Wa kay buhaton. Kapi-kapi lang ka kay, na kay kwarta. Asap ka mangita, ana. Di sugot na lang ka. Pero kung di prinsipyo sa ka, di lang ka magkuyawan ka, pero maapektaran ang imong project uban kitagaan man sige kag project nga legitimate. Moingon ang DPWH na di project. Napo ka mo project imo. Oh. Di kantidad ng project. Tagailang po may amo diha pero napo ka na imo ng project. Lipay ka. Ikaw mo na tagaan sa award. Pabiding-biding lang na diha, pagkaroon inyo na biding-biding pero daog na. Ikaw mo inakadaas project. So kana usana ka utang nimong kabubuton sa taga DPWH. Mapito to si Sara Diskaya nga sa una, sugod mo lang niya sa una nga kanang maghimog-himog balay nga private.
Dito na sa nagsugod og sulbong yun padihang naka DPWH na sila. Mo nang DPWH is the key. Na kini si Sally Santos sa iyang testimonya na may ihatag nimo day o 20 ka project sa imo. Di lipay ka. Kautang kagabuton sa taga DPWH kini na basta-basta mo daog ka diha project. So, minilyon ko na, di na kay imong project yun. Mamahin na buka gyapon nila. Is OP. Muingon lang DPWH sa niya nang 20 ka project, dapoy among project nga 5 ka buok. Wala lang kay labot ani, wala kay trabahoon, ang imo lang lisensya among gamiton. Among abangan na tag 3% ang abang niining usa ka project. So ikaw, bisa pag na kay prinsipyo, gitagaan naman kag paburdaan. O 20 ka project imo o, legitimate ni ka project. Pero dapoy project nga 5 ka buok nga kami lay bahala ani. Amo lang gamiton imong lisensya. Sugot ka dayken. Mo ni tabo kay otherwise kung di ka mo sugot, di na makatagaan sa project sunod. Straight to the point. Mo ning kalakalan diha. Ni usahay ni ka project kining nahitabo nga na-involve si Bong Revilla. Mo ni project ka. Didto ni sa kini ni ang Pandi Bulacan. Ghost Control Project. Ang kantidad 92.8 million gikuhaan og 3% para kang sali. Unya, pagkahuman, gibahin nila, ikuhaan na 76.9 million, mo'y gibahin-bahin. Sus, si Kwate Gisbong Revilla taon. Kay siya man mooy nag-sponsor de ani maong project sa iyang, kuanday nga, mugawas yung kwartaha siya man. So muna ingon sila ay, sadaan sa Bong Revilla kita ni. Kay kining pagkabilanggo ng Bong Revilla, at wala subayon ha, nabilanggo na guni siya kanadto 2014 to 2018. Kaso to mga higala ni Janet Lim na pulis sa pork barrel scam. Nabilanggo na siya. Makaingon kita kawatan magyud ni Bong Revilla. Ngawa gyud mo tagam. Bisag na bilanggo na. Or makaingon ta ayay murag dunay lahi pud nga anggulo ani. Ha? Kay kung tinuod ning kawatan makaingon jud ta kawatan na gyud. Na priso na panahon Pinoy, wag gyud mo tagam, perting kawatan na gyud. Or, nitagam na siya, pero dunay laing grupo, dunay laing forces, nga gusto gyud niya iduot siya sa lain nga paagi mga higala, o dili baka kini mga higala lain ang hinungdan, dili baka politika ang hinungdan ini, mga sukintig paminaw. Straight to the point. Mao ni ang dapat tan-aw na to ron. Pero unahon ta sa ni atong analisis ha. Tagsaon ta ning mga anggulo. Unahon ta sa, okay. Kay kini man gud mga kagalaan, Ghost Control Project. Matod pa si Bong Revilla maoy nag-sponsor ini dito day. So kung siya nag-sponsor, paggawa sa kwarta adto ni sa Bulacan Mahigala nga distrito, mo ni ang report mga sukitig paminaw, Bulacan First District, DPWH, Bulacan First District. Oh, mo ni. So sila'y magbahin-bahin dito ani. Unya, kay Ghost Control Project man dunay kontraktor. Kining kontraktor ni kini si Sally Santos. Kuyaw tong testimonya ni Sally Santos. Atol mahigala sa Senate inquiry. Kay ang kwarta adto gyapon mo agi niya kay kana kung Ghost Project mahigala. Wadyo kay makita nga project pero sa People's ana ang People Trail anday kumpleto. Pero dili ni pwede nga gamay ra tao involved, syndicated kini. Sindikato ni hasta ang accounting dia sa DPWH apil mabahinan ay day. Pagawa sa chiki ana. Punya kadtong project engineer, kadtong inspector nga engineer. Kay mutan-aw man ka kay kani kung parihar ko nang mapatukod kag balay. Kamo mga nakasuway daron, patukod o balay, patukod o building. Pagsabot ni si kontraktor, bayad kay pila ka percent. But ikahuman ana progress billing na kana. Straight to the point. Progress billing. Bisa ganig mo utang ta sa mulon ganito sa pag-ibig inday kin. Progress billing man pag-ibig inday. May man pag-ibig be, kanig certain percentage nga nay makita nga mo na ng balay, dayon ihatag ang kwarta sa sunod na pod. Inana na. So sa raktod pa kining Ghost Control Project. Nigawas ang kwarta ni progress billing, gipirmahan dito sa mga engineers. Oh, sa to pa ang papers,
Pag ingon progress billing, sunod buwan, doon ay progress pila ka percent. I-certify na po na dito sa nag-inspect na 50% na ta. O gawas ang kwarta. Hangtod mahuman, salaktod kining inani nga klase, dili ni kawat nga gamay na involved. Daghanis lang na involved. Syndicated kini. Muna kabantay mo taga DPWH. Dili non tanan. Pero, indot kay mga sakyanan, indot kay mga bahay kay, na magpuyo sa mga high-end subdivisions, kay mapiskan ka mga handapita. Bisag dili ikaw maoy, nagsurisuro dito, nakita dito pag-atos project, naa ka sa accounting, siyempre kay, mahimo man sa imong lisuro-lisuro ng cheque o gawas. Di, magkinidahatay na dito, maingon na to, kinahatay lang to gamay dito. Nga diya po inyong gamay dito, ha? Pirma, cheque. Gawas ang kwarta. Pilay na gawas ang kwarta kani nga particular project. Ang kwarta involved is 92.8 million. Wa ginakita ang project kay ang 76.9 million gikawat. Nahanaw daw aso. Ang kang sali, ang kontraktor mahigala 3% lang iya, 2 million ra kapin. Mo na 3% ining 92 million. Mo rin na kwartang sali. Pero una-unaon mo sali, sige na lang, mo na ko na kwarta tulo, masa ko gihimo day. Galingkod-lingkod man lang ka. Pero adto mo agi ni mo kwarta. So mo nang tagaan po sa porsyento kay inigawas ko sa kwarta di PWH, bayad man na, sunadawat ko nung high kontraktor. Adto na agis bangkong sali. Pero iuli po ng sali dito. Nga, kunuhay bagi, ang kwarta na ikin ba, miriroute lang. Kunuhay ni abot dito sa kontraktor ng kwarta, kunuhay na bayad sa kontraktor. Pag abot ni sali, nasi ang bangko ng kwarta, ibalik po niya to. Buhaton niya na, kay igo ramang giabangan ang iyang lisensya. Buhaton niya na, kay gitagaan, mapunsag project nga tinuod. Mo niyang kalakalan diha. Straight to the point. Apil inis Bong Revilla. Sumuna nga napriso. Si Bong Revilla, wa magsilbi tong iyang mga salida day. Sa pati title ni mga salida day kin. Naagos bilangguan ang taon. Ang agimat, wa magsilbing agimat ni Bong. Ni palusot pa mahigalag cellphone ta dito kay may na lang unta maka naasik kalingawan dito mahigalang maka Facebook siya dito sud. Maka tan-aw siya sa YouTube channel nato sa Diwa HP. Or maka duwa baka sa dito kuan baka Counter Strike. Wa gyud taon, wa palutsa. So wa magsilbi ang iyang salida nga gahom-gahom katong agimat hasta ang panday, wa magsilbi. Doon na pa ito yung salida nga Kingpin ng Maynila, Aligagang, Brigado, Terror of Cavite. Niana sa tinuod nga kinabuhi. Wa ka eskapo, tuaron sa Quezon City Jail, wa ka eskapo sa tinuod ng tabo. Di na gini salida taon. Di na ni salida. Sa tua. Mo ni mahigalang pag-abot Bong Revilla. Ikuha na nila dito. So, priso. Pero karon mo na akong anggulo. Kay kawatan man, di priso, mirisi. Kana ko tinuod ha. Kay, napriso naman ni panahon sa kanadto. Pero kaingon ka ba? Napriso naman sa buong panahon ni Pinoy. Huwag mo tagam sa Bong Revilla dahil. Ito ka nga, pati kawatan na gitawhana. Bisag na priso na wag yung tagam. Or ibutan ta lang, ni tagam na, pero doon ay laing anggulo, ngano nga siya, good mo, idoot niya. Kaya kung imo ba yung naon, kining testimonya, mahigalang Sally Santos, tinod man mo na yung testimonya, nana. Siya mo'y, sa line appropriation dito, si Bong Revilla mo'y nakatabang dito dahil nga mo gawas yung kwartaha. Pero wala, kaayo, madetalye sa testimony, nga doon ay kwartang gihatod yun dito sa balay ni Bong Revilla. Straight to the point. Naaba inday ken? Lahi sa testimonya ang saldi ko. Nga ang kwarta yun gihatod dito yun sa may gate sa Malacanang. Nganong wa man katutuang nga anggulo murag nahilo man tong angguluha dito. Nganong si Bong Revilla magigi dutan aning kalakiharon. Straight to the point. Ako di sa ingon paglaban ni Bong Revilla ha. Di ko laban ng Bong Revilla kay kawatan yun ang dako na mirisi niya.
Amo lagi na itong pangutana. Napriso naman siya, wag sa mutagam ato. Kung wa man galing sa mutagam, makaingon yung kapag kabagaa. Bida mirise, ikaduhanin mo ng suod prisuan. 2014 to 2018, napriso kinis Bong Revilla. Nakagawas ni, pagkagawas, didagag senador, nagbudots-budots lang, ni dao. At ang lagi kataw-katawa mga kaigalaan. O gunya, ang laing anggulo, kisa ako nag-ingon, wa pa may testimonya dahil nga, nagigihatag, gihatod kwarta. Mas grabe itong testimonya ng saldi ko, ma-check to sa CCTV, nga dito gihatod, sa usa sa mga gate sa Malacanang, indekin, nagparking ditong kining armored car, nga mo nagdaas kwarta, nga nung wa man ang angguluhan lagi, imbesigara. Ah? Mao ka na nga dili malikayan, dili kapugngan ang sunod nga anggulo. Di na paglaban Bong ha. Kay para nako iduot nas Bong oy. Total kawatan man ka na. Pero sa pikas bahin lagi, ni amay anggulo ni saldi ko nga pwedeng ma-check sa CCTV. Kadto sa Jojo Cadiz. Kadto sa Traigib Olaybar. Kana sa si Ina Pangandaman. Kana sila si Bersamin. Ha? Jojo Cadiz, mga ito mahigalang DOJ Undersecretary. Naana sa doorstep sa Malacanang ang kinawatay. Unya, kana nga ang gulo nga nahatod yung kwarta. Katong kang gutisang testimonya dito sa kwarta, mahigalang kang Romaldes, yahatod yun. Nya, kanang kwarta nga nasa Malacanang, nasa gate sa Malacanang, doon ay hotel niya. Maklaro man sa CCTV. Inig-check ni mo, uy, tinuod yun ay armored car parking. Nganong kanang ang gulo hawa man. Munang dili kapugnan ang sunod nga analysis na to. Makaingon ta, dili ka ning kalakiha og duwa kini sa mga rimulya. Straight to the point. Kana pangutan na lang. Kay kining mga rimulya, mga gamhanan kini diha sa Cavite. Mabitan ang unang higayon kining ombudsman mahigala, kining ombudsman Jesus Crispin Rimulya, politiko man ni. Kini si Crispin Rimulya mao kini ang former governor, former board member sa Cavite, former congressman, o nahimo po ning gobernador. Kini si Jesus Crispin Rimulya nga maunay ombudsman ron. Straight to the point. Wa ni record nga anti-graft crusader ni Indekin. Why record ni? Kanang congressman ko ni. Kibaw ni Megalas, dinuwa ay anang congress. Gobernador ko ni. Naagi pa ni pagka-board member. Ang yang igsuon po John Vic Rimulya, kanhi board member, og nahimo po ning gobernador diha sa Cavite. Ang bangga-bangga diha mga higala nga mga apelido ng Cavite. Nga mga makabangga-bangga sa natad sa politika nga mga threat basad. Kaya mga Rimulya may naghawid ron. Isa may mga threat nila, mga rebelliar sa dakin. Straight to the point. Mga rebelliar sa kana si Jolo Revilla, anak ni Bong Revilla, congressman man na ron sa Cavite. Former barangay captain sa Bacoor, Cavite. Former vice governor, tandem na, mahigalang, John Vic Rimulya. Pero kanang mga apeliduha na sila diha. Kining si Lani Mercado, former congressman masan ni, congresswoman. Niyas Bong Revilla, senator. Di ka ni mga kagalaan, duwa sa mga Rimulya diha, kay gamhanan magi mga Rimulya karon. Nya sila man gyud maoy maka hunghong adtong BBM ron. Kalyado gunas Bong Revilla, pagdagan ka na to sa alyansa may gala, apil goods Bong Revilla, pero naigo sa Bong Revilla ni. Kung tinuod nga kawatan, okay, bahala kauban, basta tinuod man kawatan. Pero spikas bahin, dili malikayan, di kapugngan ang pangutanan dako, dili ka ni duwa sa mga Rimulya. Straight to the point. Kay mapindown ang mga Rimulya daday, wa na threat ang mga Rimulya na Cavite. Mahimo nga maangko na nilang Cavite, wa na kusog, wa na kug kana mga Rimulya diha. Straight to the point. Dili ka kini maoy usa nga tanawonon mahigalang hinungdan. Straight to the point. Kay kini karon mga kagalaan, sunod nga anggulo mao nga wa ka mapresyon ang administrasyon ni Marcos. Nga ang nangapresyo ron so far sa wapas Bong, na presyo sa kanagsadsaad man nga nay big fish. Di pa kabtag Pasko, nay big fish. Ni abot ng Pasko man. Di kabtag New Year, doon ay big fish nga mapriso. Wa man.
Wa ka sila ma-pressure dahil nga kinalang kita na mo pa-pressure kita ini. Kay panuktan to sa mga tao. Kay kini kong diskaya gamay man nga isda. Gagmay ra na sila. Di abitong hearing just dak pa yan sa Lapu-Lapu. Di man mga officials gobyernos diskaya nga private contractor man Unya do na may mga dagko gid ini mahigala nga moy mas dakog mga nakawat diha. So kini ang pangutanan dako, wa ka ma-pressure ang administrasyon nga wa man tay laing gastuhon nga aron inyon lang gyud nga nakadeliver ta nga dunay dakong isda. As bong rebilya na atong atong igasto. Di man po ni siya incumbent senator. So at least maghatag ni warning sa tanan nga mga incumbent senators nga sunod mo ha unsay among gusto sa Malacañang. Kay di mo sunod mo ni madangatan ninyo, mga preso mo. Kini strong signal kini unsa kagamhanan ang administrasyon ni Marcos ron. Nga bisan pa man og nahumana ang katunga sa iyang termino pero gamhanan siya kay ang ombudsman iya, ang DILG iya, og unsay gusto mahigala makuha nila. O ikaw may public official ro managana kay gyud nga ay go pakitag sa gamayng lihok na nga mo ni kontra ka sa administrasyon, otherwise delikado ikaw pay unang matangtang. Straight to the point. Mo na nga di kapugan ang ubang mga tao, di kapugan makaingon sila. Basin tuod no nga aron nga naay mapakita ang Marcos administration nga dunay dakong isda nga mapriso, da kanis buong rebilya mo itong isakripisyo. Dili ka na mao. Narabay na joke-joke anak kasamang names nga magsundog-sundog sa tunada ni Gas Abilgas. Kini komedya lang pero murag doon na ba po ni punto da. Atong paminawon ko no names be. Kani.